Now, mga igsoon, may buntag sa makausapa, no, naputol lang ato nga connection. So, mobalik ta, gamay lang nga summary. So, mga igsoon, naghisgot kini may tungod sa salvation through baptism, no? Bautismo ang atong hisgutan karon. Maluwas kita pinaagi sa pagtuo o sa pagpabautismo. Now, sa Marcos, igsoon sulat sa Marcos kapitulo 16, versikulo 16, ang pulong diha ni Kristo, yung si Kristo ang motuo o magpabautismo maluwas. So, unsa day konegson? Gitagaan ka og assurance sa salvation pinaagi sa imong pagtuo o pagdawat sa bautismo. Muna siya assurance igsoon nga gihatag ni Kristo nga maluwas ka. Unang-una motuo ka siyang pulong, ikaduha dawaton imong bautismo. So naghisgot ta og bautismo. Ang bautismo igsoon dunay mga doktrina sa simbahan nga ato ang mabalan, no, kung kana siya uyon pa ba sa doktrina ni Kristo o di. No, mano sa no ang number 1 din ha nga doktrina ni Kristo nga ato ang mahimamat, no. So karon atong paghisgutan igsoon kining bautismo, no, sa nga alang sa atong kaluwasan. Pwede ko ka monitor diya lang. Alang sa atong nga kaluwasan kung insakto pa ba ning bautismo, kay sumala pa gud ni Kristo igsoon kung unsa ka importante kining bautismo. Sumala pa niya nga ang motuo. So hugot kay ni nga pagka istorya ni Kristo, insa Kristo ang motuo. So og magpabautismo maluwas. So dili ni tiyaw-tiyaw igsoon ing kaluwasan pinaagi sa bautismo. Naman ni og tawra mo gahimo ani. Ang gahimo ni si Kristo na gid igsoon. Yung si Kristo ang motuo og magpabautismo maluwas. Pasabot igsoon, kung wa kay bautismo diya igsoon, di ka makabatos kaluwasan. Kaya naman deklarasyon ka na ni Kristo na kung motuo ka og mo pabautismo ka, makabaton ka sa kaluwasan. Now, karon og di ka mo dawat sa bautismo, di man igsoon nga kini sugo ni Kristo. Unya dili man sa igsoon sa una pa, kundi last kini siya. Pasabot igsoon, importante kini sa atong kaluwasan kining bautismo. Last na kini sa igsoon nga panahon. Sa diya nga si Kristo mingkayab na sa wa pa sa mingkayab sa langit. Iyang gibilin ka na nga sugo. Now, atong gisgutan igsoon kining bautismo. Take note nga matag simbahan adunay teaching may tungod sa bautismo. No, nagisgot ng kaluwasan. Ga-apply po sila sa gitawag og kaluwasan. Pero ang ato pangutan igsoon, raise assured ba nato? Doon na patay assurance nga ang salvation, nga ang bautismo nga imong gihuptan karon mao na ang gi-point out ni Kristo, mao na ang gipasabot ni Kristo nga makabaton ka sa kaluwasan pinaagi sa pagdawat, pinaagi sa bautismo. Mao ba na karon ang gi-point out ni Kristo? No, mao ba na karon ang sugo nga gi-point out ni Kristo? So atong masayaran karon igsoon kung kana ba nga bautismo ang gi-point out ni Kristo. Now, atong basahon igsoon apan sa dili pa no, si Kristo igsoon nagsugo siya sa wa pa sa mingkayab sa langit nga ang iyahang mga tinunan ni igsoon is iyahang palakwon sa tanang kanasuran. Pasabot mga higala nga bisan unsa man imong kalidad sa pagkatao, puti man ka, ito man ka, or brown man ang imong color sa imong pamanit, o unsa man nga klase sa imong sinultihan, waray man ka diya, unsa ba tanan, in-check ba nga, or Chinese language man, o unsa, Amerikano nga kuan pinulungan diha, unsap ba nga mga pinulungan ang gisugo igsuon. Kumbaga mandatory kini nga i-apply sa mga magtutuo ni Kristo, nga mga nagtuo nga sila Kristohanon o di lang kutob nga nagtuo sa mga Kristo. Mandatory kini igsuon nga ang bautismo is dapat madawat sa tao. Kay alang manggod sa tanang kanasuran. No, mandatory kini alang sa tong kaluwasan. So kinsa may ganahan dia nga ma-inferno maigsoon? Wa agay taong ma-inferno ganang ma-inferno, di ba?
So kini gimandatory ni sa Dios nga aron ka makabaton sa kaluwasan, kinahanglan ka nga modawat ka sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Now ato nang basahon igsoon ang balaang kasulatan sumala sa Matthew, una ni siyang mao gani siya pagsugo igsoon sa ni Kristo may tungod sa bautismo, no? Sa pasamikayop sa langit mo ni sugo ni Kristo. Sa Mateo 28 versikulo 16, ug unya doon na tayo heading diri migsoon. Ang heading dinhi nagisgot og ang tugon ni Hesus ngadto sa napulog usa. So si kinsa man ning napulog usa mga higala, ang napulog usa mo ni ang mga special nga pinili ni Kristo nga maoy iyang gamiton aron sa sabwag or aron sa pagpalapnag sa iyang mensahe, no? So mo siya ang napulog usa. Kinsa man ni? Mga tinun-an ni Kristo. Wala in igsoon sa Biblia, mga tinun-an ni Kristo ang iyang gipili. Now, sa bersikulo 16 igsoon, dinhi na makita nato kung pila ka buk ang isugo o kanus-a. No? So atong basahon lang no pag diretso. Bersikulo 16, ug ang napulog usa ka mga tinun-an nangadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Jesus. So unsa ni konekson? Ang napulog usa nga mga tinun-an nangadto sa Galilea sa bukid nga gitudlo kanila ni Jesus. Kini sa igsoon after na ni siya nga nabanhaw na si Kristo. Unya mingon si Kristo nga adto ta didto diya ta hiusa, no? Unya dito igsoon sa diha nga nagakahiusa na sila, laktod ta moprosid ta sa bersikulo 20, no? 18 mingon si Jesus diri sa bersikulo 18, og si Jesus miduol og miingon kanila. Okay. Kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. So, ang tanang kagahom anaa kay Kristo sa langit ug sa yuta. Ang kagahom anaa kang Kristo. So karon ra ba naapoy mga nagtuo nga si Kristo tao lang. Mga igsoon ako diha nga labi tong nas Manila, igsoon, kaibigan. Paniniwala mo ni si Kristo ay tao lang. Nya karon sa nato pagresolba ni. Dahan kitang mga bersikulo igsoon nga pwede natong gamiton. Pero mismo si Kristo, yun si Kristo dere. Kung tao lang si Kristo, basahan ko ni bersikulo 18. Yung si Kristo nga og si Jesus miduol og mingon kanila. So human sa pagkabanhaw ni Kristo, human sa gilansang sa cross. Kung si Kristo igsoon, kung si Kristo tao pa siya, kato iyang pagkalansang sa cross, no? Paglansang niya sa cross, nabanhaw sa tulok adlaw, no? Kung tao pa siya, edi makaiyong tata nga tao ra magud sa nunid ng mabanhaw, dili sa mabanhaw, paabot na sa adlaw sa paghukom. Kung tao lang siya, paabot dungan sa mga sa unang pagkabanhaw, no? Kung tinud pang tao ra siya. Pero no, mapamatud-an jud siya nga dili lang sa tao. Now, salamat din no sa ato ang Facebook live viewers. Thank you for watching. Nata sa programang Usisa sa Kamaturan. So, welcome sa ato nga programa. Usisa sa Kamaturan. We have 3 viewers. Nawala na. So, 3 viewers. Welcome sa atong programa, Usisa sa Kamaturan. Nya, nagisgot ni mga higala, mga igsuon sa bautismo. No, nya ang bautismo is igarantiya gid ni Kristo nga kinahanglan ka nga modawat sa bautismo. Kaya ang bautismo kaluwasan. Now, kung ang imong bautismo is dili siya pangkaluwasan, Brother Chris Kadawsali Palagtio is watching. Okay, thank you for watching. Now, ang bautismo, basta malangan tam porsyento dito, no? Paki-review lang sa tuwang nga topic, bulan di ta malangay. So, muna igsoon nga
ang bautismo is gi-required ni Kristo alang sa kalawasan sa tao. Ug unya makita nato igsuon kung insakto ba pod pinaagi sa pagsunod sa Biblia kay sa Biblia doon naman ko yung mga daghan nga nag-apply ini, pero ang pag-apply is makaingon ta igsuon nga kanang dili na sa kung baga related kung giun sa pag-apply sa mga apostoles ang sugo ni Kristo. Now, balik ta. Kasi sa Biblia igsuon, di ba, kung basaw nato ang sa Mateo kapitulo 28 versikulo 18, mingon dia sa adlaw sa pagkabanaw ni Kristo, bin si Kristo. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako, yun si Kristo, kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Unsa di ko nagson? Iyon si Kristo nga sayaha gihatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Nya akong higala diha. No nga taga Manila, kabatid. Paano natin ito ma-resolve? Paano natin ito ma-resolve itong sinabi ni Kristo? Na sinabi ni Kristo sa kanya ibinigay ang kagahom sa langit ug sa yuta. Unya naniniwala ka na si Kristo ay tao lamang. Unya mismo si Kristo nag-angkon nga gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Now karon mo nagigison unsaon nimo ni sa pagresolba? No? Kay dili pa lang daan gi-claim si Kristo. Unya dili lang ingon nga kanila nga bersikulo, takhan kay igsoon nga bersikulo sa balang kasulatan. Pero nalakdipan ni siya, no? Miyon si Kristo nga kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Sa langit igsoon, sa langit dinhi sa yuta, miyon si Kristo gihatag ang tanang kagahom sa iya. Pasabot mga igsoon nga kung nagtuo ka nga si Kristo tao lang, panahon na guro igsoon nga mori panahon na nga imo na ba gari nga panahon na nga magunahon na ka insakto pa ba ning doktrina nako, no? Insakto pa ba ning doktrina nga kunaptan? Ilabi na sa mga sige palanap diha, sige nga pakatag ini nga information sa social media. Panahon na ugor na igsoon, tingali basin og naalanganin pa ka, no? Pero panahon na nga imo nang ablihan ang imo salabutan kay miyon si Kristo nga kanako, no? Gihatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Naparenta kay nadugay ta sa tuang diskusyon. Unsa da igsoon? Oras alay ko sa oras 10:40 7:40. Okay, so miingon si Kristo nga kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. So prosita bersikulo 19. So ang tanang kagahom na kang Kristo, mga higala mga igsoon. So iyon si Kristo sa bersikulo 19. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Okay? Og padainta. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Pasabot na igsoon nga ang sugo ni Kristo nga ipalako niya ang mga apostola sa tanang kanasuran nga magabautismo kanila. It means sa tanang taos nasod, sa tanang taos kalibutan, sa pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Now take note, ang sugo ni Kristo ipabautismo sa tanang kanasuran ang pangalan ni anang Amahan. Name of the Father. Okay? Name of the Son, name of the Holy Ghost. Tangutan na igsoon, idiritso ba na kong bautismo o diritso ba na kong duwato ning ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo? Yung may sugo ni Kristo. Take note igsoon.
no? Nga dili ka pwede nga sumay-sumayon nimo ang pulong ni Kristo. No, di na pwede nga imong sumay-sumayon ang pulong ni Kristo. Kung gun sa pag-meet lang ni Kristo mo po i-meet lang nimo. No, dili na pwede igsoon tungod kay number 1 diha, dunay sigsugo. Ug ang iyang mga sinugo igsoon, mabasa nato nga 11 sila kabuk. 11. Dayon, makita nato nga ang iyang mga sinugo igsoon, espesyal sila. Na pinili, kumbaga pinili, hinashasan, no? Nga ang gahashas si Kristo. So pasabot igsoon kung maayong pagpili ni Kristo, gihashasan ni Kristo, sila mo dunay katungod nga mo interpretar, sila may dunay katungod nga mutuman unang-una sa sugo ni Kristo. Karon kung ang ilahang pinili, kung giunsa nila igsoon pag tuman ang sugo ni Kristo, unya yun sila pag-apply kini sa mga tao, so sila may ato nga mahimong masulod igsoon. Kay sila man ang mao'y gipili ni Kristo. Now, sa versikulo 20, di ba, versikulo 19 igsoon is ang bautismo is ipawali sa tanang kanasuran. So wala gipili diha unsa imong klases sa pagkatao, wag gipili. As long as nga tao kay igsoon, kinahanglan ka nga mudawat sa bautismo. Tanang kanasuran no, tanang kanasuran. Unya, ingon si Kristo igsoon sa versikulo 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman. Nga magatudlo kanila, di lang kutob igsoon nga magwali pod ang mga apostoles mahitungod sa bautismo, kundi di lang kutob nga mawali sila. Ingon si Kristo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So, pasabot igsoon nga kinahanglan ta nga mutuman ta sa sugo ni Kristo. Kay si Kristo nga magatudlo kanila. Kinsan magatudlo kanila? Kanato ang mga apostoles nga iyang pinili, iyang espesyal nga pinili. Iyon si Kristo nga magatudlo kanila sa pagtuman. Pasabot igsoon kinahanglan ta mutuman sa sugo ni Kristo. May tungod sa bautismo. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pasabot igsoon ang tumanaw nato igsoon, doon natin tumanon igsoon ang mga sinugo ni Kristo. Nga gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Now, di ana igsoon ang punto. Ani ana igsoon ang nindot kaayo nga mensahe ni Kristo. Nga ang mga apostoles sila magitagaan og authorization aron sa pagpamautismo, aron sa pagtuman sa bautismo. Unya ningon si Kristo nga tudluay sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pasabot igsoon ang gitusugo na pod igsoon balikan nato mga apostoles. Kun unsa ang teaching sa mga apostoles nga mao'y sinugo ni Kristo, kung may sulti ni Kristo, nga magatuman, kita ang mga tao is mutuman ta, no? O magatudlo sa tanan nga akong so sulti ni Kristo, sa tanan nga akong sumala pa niya, sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pasabot igsoon ang gi-authorize di na nga mabautismo or ang authorized mga kaigsunan nga kana baganing amutuman sa sugo mga apostoles. Unya tanawa igsoon og tanawa imong si Kristo ang iyang mga apostoles yang isultihan og tanawa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Wa pa matapos take note igsoon wa pa natapos ang panahon sa kalibutan. Wa pa matapos ang kalibutan, ingon si Kristo, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Pasabot igsoon, ang obna ni Kristo, katong mga tao nga unsa man nagsunod, nagpabautismo sa mga apostoles nga sinugo ni Kristo. O nakadawat sa bautismo sa mga apostoles.
nga sinugo ni Kristo. Karon igsoon, unsa man di kining mga sugo ni Kristo nga gituman sa mga apostoles. Unang-una, ang Mateo igsoon, Mateo 28:19, kana sugo ni Kristo nga ngadto mga apostoles. O kinahanglan igsoon nga atong sabton ang mabasa sa Biblia kay usahay ra bod na ay mga teaching sa uban nga simbahan nga nagtudlo sila sumay-sumay. Nganong kinto igsoon nga sumay-sumay. Ang mga tinudlo o mga time na to be? Time. Ang ato ang mga apostoles nga gitudlo ni Kristo. Sila mismo ang gisugo ni Kristo sa pagpamautismo. O niya, kabalo mo igsoon, sa wa pa igsoon manglakaw ang mga apostoles, sa wa pa human sa sugo igsoon, wala sila dayon manglakaw. Alain ko abre sa Lucas 24:45. So, wala sila manglakaw igsoon. No? Wala sila manglakaw. Unang-una, sa pagsugod ni Kristo, wala sila manglakaw. Pero iba igsoon, wala nagritso og butyag ang balaang kasulatan. No? Praise God. So, basa na ito igsoon ang sa Lucas, human sa sugo ni Kristo igsoon, wala sila manglakaw. So, sunod, atong basahon ang Lucas 24:45, ngadto sa 47, mingon ang balaang kasulatan. Okay ha? Take note, sa pagsugo ni Kristo, sa 11 ka mga apostoles nga iyang mga pinili, wala sila mingditsog lakaw. Say kung mingditso sila lakaw, igsoon, pakabuksi ang ilang silabutan. Tingali, magbautismo sila, sumay-sumay. Okay. Lucas 24:45 nga to unahan. Ang versikulo 45 igsoon nagkanayon. Nasa heading ang pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunanan. Connected ni siya. No, connected ni siya katong pagkabanhaw ni Kristo. Ang pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Versikulo 45, Lucas 24:45, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Unsa ni konekson? Binuksan. Wala sila dito mismo mulakaw. Iyon dia ang balang kasulatan, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila. Buksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa tanang kasulatan, sa mga kasulatan. Versikulo 46. Niyon si Kristo. Versikulo 46. Ningon ang pulong sa Dios. O miingon kanila sa ingon ini naisulat nga ang Kristo kinahanglan gayod magaantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanaw sa gikan sa mga patay. Okay, usa ko no? Magantos og sa ikatulo ka adlaw igsoon mabanaw sa gikan sa mga patay. Bersikulo 47, og sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawaling ngadto sa tanang kanasuran. Sa iyang ngalan na igsoon karon atong sa bersikulo sa Mateo 28:19 ang i-refer dito, di ba? Mateo 28:19, bautismoy sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug Espiritu Santo. Karon sa bersikulo 45 gibuksan na ang salabutan sa mga apostoles. Ug unya sa bersikulo 47 kay binuksan naman sila igsoon. Take note si Kristo na mismo igsoon nagbukas silang salabutan. Kung ang mga binuksan igsoon, hallelujah, kung ang mga binuksan mga kaigsuonan, ang ilang kung giun sa pagsunod sa mga binuksan ni Kristo, kay mismo ang Dios na mo nagbukas igsoon, dili na nato, di ba? Mga higalan ako karon nga mga Facebook live viewers. Ang pangutanan ninyo, kung si Kristo o ang Dios maoy nag-abli sa imong salabutan karon, kung ang Dios karon mo'y moabli sa imong salabutan samtang nagdiscuss ko siyang pulong, kung ang Dios mo'y moabli sa imong salabutan karon, questionon pa ba nimo ang pag-abli sa salabutan ni Kristo? Imo pa bang questionon siya nga mismo si Kristo man nagbukas sa imong salabutan? Ingon na igsoon ang balang kasulatan nga ang Dios mismo sumala sa bersikulo 45
gibuksan sa Dios ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Pasabot igsoon, ang Dios nagbukas. There is no question igsoon mahitungod sa pasabot sa walang kasulatan tungod kay sila gibinuksan naman gud sa Dios. Unya, proceed ta sa balik ta sa bersikulo 47, ug sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala. Okay? Ang paghinulsol ug ang pasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran, ngalan ni Kristo igsoon, hangtod sugod sa Jerusalem. No? Praise God. So unsa digsoon ang bautismo sa pangalan ni Hesus? Mismo na si Kristo og sa iyang ngalan. Ang bersikulo 47, ang ngalan paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala naa sa pangalan ni Kristo. Alay kog abli sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38. So igsoon naa sa pangalan ni Kristo Hesus ang pagpasaylo og sala, ang paghinulsol og pasayloan sa sala naa sa pangalan ni Kristo Hesus. So diha nato igsoon makita nga ang kapasayluhan, therefore ang mga religious organization karon momit lang ni sila, last gimit lang, in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ. So makita na to igsoon nga ilang gi-address sa pangalan ni Kristo. Ang problema lang kay sa pag-apply na igsoon sa balang kasulatan. Okay? So take note ato kusbon nga iyon diha sa bala sa okay. Iyon sa balang kasulatan sa Lucas, atong ibasa kaniya nga Lucas 24:45, gibuksan sa Dios ang ilang salabutan. O kunya sa bersikulo 47 nga sa iyang ngalan ang kapasayluhan sa sala o pagpasaylo sa sala nasa ngalan sa pangalan ni Kristo. So proceed ta, bersikulo Buhat kapitulo Buhat Acts 4:12, ingon ang balang kasulatan. Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, mingon ang balang kasulatan, no, nga na iyon ang balang kasulatan sa Buhat kapitulo 2 kapitulo 4 bersikulo 12, nangyong diha, og walay laing og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Okay? Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. No? So unsa di connection? Wala na lain kuno nga ngalan, no, nga gigahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi ni maluwas kita. Okay, unsa man nga ngalan ang makaluwas kanato igsoon? Buhat kapitulo 2 bersikulo diya sa Buhat, no, kapitulo 2 atong oras diya alain tas kun oras. So Buhat kapitulo 2, okay, gamay na to oras igsoon, atong dagito tong oras. So Buhat kapitulo 2, okay, 2 bersikulo 36 or 37. Okay. Buhat 2 bersikulo 37 38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Unsa di koreksyon? Ingon si Pedro usa sa mga apostoles nga sinugod ni Kristo yung siya busa pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong masala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Unsa di ko no? Ang makapasaylo sa sala igsoon
ang pangalan ni Kristo. Di lang mapasaylo ka, matawat sab nimo ang Espiritu Santo. Now, natay gamay nga i-resolve tungod sa atong gamay nga oras igsoon nga pitos kayo, no? Pero sa buhat 2 bersikulo 38 ang makapasaylo igsoon sa sala sa pangalan ni Kristo. Nya di lang ko tubigson nga mapasaylo ang himong sala, madawat sab nimo ang Espiritu Santo nga giingon ni Kristo diha sa Mateo 28:19 nga ibautismo, no? Bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ibautismo igsoon dili lang Espiritu Santo, ha. Ang ibautismo na igsoon ang pangalan lang sa Espiritu Santo, dili ang Espiritu Santo, no? Mo na gipasabot ni Jesus Christ nga ang makabaton sa kaluwasan katong nagpabautismo sa pangalan ni Hesus. Kay unya di lang dai ko to bigsoon nga mabautismohan ka, imo sa bigsoon nga madawat ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios. To be follow na ba? Kumbaga to be follow na ang bautismo sa Espiritu Santo. And take note, walay bisan kinsa nga may katungod o may katakos sa pagbautismo sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo kana Espiritu sa Dios. O ang Dios may katungod igsoon nga mabautismo. Pero doon na tayo assurance nga mabautismuhan ka pinaagi sa Espiritu Santo. Ang assurance igsoon nga mabautismuhan ka pinaagi sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao na say our mulid nato igsoon ngadto sa mga maayong buhat. Unsa man pod ang assurance, no, nga makabaton ka sa Espiritu Santo? Kung mudawat lamang ka, magpabautismo lamang ka sa pangalan ni Kristo. Sumala sa buhat 2:38 o kana igsoon imong madawat or to be follow na ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo. Unya, di lang ko to igsoon nga madawat nimo ang Espiritu Santo. Hallelujah. Nakuha pa nimo igsoon, na-avail pa nimo ang gisaad ni Kristo nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mo tuo hukman sa silot. So karon maabil ni igsoon ang mong kalawasan. Maabil nimo ang mong kalawasan igsoon. Pinaagi sa imong pagdawat sa bautismo, pinaagi sa imong pagsunod sa katudloan ni Kristo may tungod sa bautismo na karon. Kung doon na mo'y mabasa igsoon, doon na mo'y mga masunod nga mga simbahan nga nagtudlo igsoon. Gisungog nila ning Father, Son, Holy Spirit. Number 1 igsoon kanang inyong leaders sa inyong simbahan or founders sa inyong simbahan founded na sa tao. Nga nang igsoon founded sa tao. Kaya ang doktrina dili siya connected sa mga apostoles nga special nga pinili ni Kristo. Ang doktrina lamang sa ilang leader. Nga igsoon nga doktrina sa leader. Kaya kung unsay perception, unsay understanding sa leader igsoon, maura po ilang gisunod. Kumbaga gasumay-sumay lamang igsoon sa ilang leader, no? Nga aduna tay assurance sa atong salvation pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Unsa nato igsoon pagsunod? Unsa nato igsoon pag-avail sa mga assurance? Badawaton nimo ang bautismo sa pangalan ni Jesus aron igsoon madawat sab nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Unya sa diha nga makabaton ka ni igsoon, hallelujah, maglakaw ka sa kabubuton sa Ginoo. Di ka mag-inom, ha? Di ka manugal, di ka manari, di ka unsa man nga klase bisyo, undangi na. Kung tinuod kang iglesia, kung ganahan kang mahimo kang tunay na iglesia ni Kristo or tunay na iglesia ng Dios. Do? So man igsoon, likay ang mga bisyo. Kay kana igsoon mo na say mga buhat nga alang sa kalibutan. O kita dili alang sa kalibutan, kita alang sa kahimayaan sa Dios. So kung naa makakaroon sa bisyo, naa makakaroon sa mga tanan nga paagis bisyo, kusog kang mangabit. Kusog kang mangabit. Number 1, mangabit kay igsoon, way kaluwasan nga gikahatag sa Biblia. Ang mangabit ka maluwas, no. Way kaluwasan nga gihatag di ang assurance di igsoon. Pag mangabit ka, tinuyo ng pagpangabit. So pag mangabit kay igsoon, mahimo ka nga tinunglo tubangan sa Dios. Ikaduha, kanang imong gihimo, no, nga paghimo mga bisos kalibutan, ang pagpangabit bisyo mo na. Ikaduha, pag inom-inom, paghubog-hubog sa kalibutan,
kana iya na sa kalibutan. Unsa man day ang iya sa Dios? Kinahanglan igsoon nga mahimutan ka pinagi sa pagpangalagad sa Ginoo, mangalagad ka, magsunod ka sa pamalaod sa Dios. Unsa tong mga buhat nga kalibutanon, mga kahilayan, likay na aron ka makabaton sa kaluwasan. Likay pod ang mga chismes kana sa buhat kalibutan na sa igsoon. So wala naman ko ilang oras pa ato ra na nga i-expound unya ang ato nga diskusyon pinagi sa atong programa nga Usisa sa Kamaturan. Ang Dios mga panalangin kaninyong tanan, ang Dios magauban kaninyo hangtod sa lungtad pa ang tibuok kalibutan tungod kay monisad sa Dios, magauban ang Dios kanato nga mga alagad sa Ginoo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. God bless og maayong buntag kaninyo kanatong tanan, Lokop, Visayas or Luzon, Visayas ug Mindanao og sa tibuok kalibutan, no, nga maabot sa tuwang live program. Maayong buntag og sa Manila, no, nga atong higala diha nga atong amigo, no, nga suki nato nga ni pud bang kaargyo sa kamatuoran, no, ang Dios magapanalangin o mahinaot ko, no, igsoon nga yan black na ko walahan man kabalik ta sa tong diskusyon, no, sa tong Igalas, Manila. So may gabi may buntag o God bless sa matag ko sa kanato mga igala, may igsoon.